Daghanan ni manok dangas oy. Nalagi manok diha ang upat ang tiil. Iro na sila. Ang manok ano nga naman ikog. Ano na mo? Ina. Ang manok lang sa. Manok mo. Ay, hindi na punta guys. Sa Hi. Ito ba rin address mga kaliwat? Ito madang buka. Ito na sa liog. Mas ano siguro ni? Gusto na ni? Wala na mga guys nag-abusan. So, kukun ko nga pag-uod. Mga kabala nga na oraban siya. Every tubig. Ganyan ang siguro ni. Sunod ang mga irak na pod. Julab. Ito makakabarig page daw be. Na, makaulog feeds. Na. Kakuha na pag katimo. Dili. Ay, pag-api din na. Morning guys. Ang dami na banang namin guys. Sa gulo na namin og feeds. Pero asa ka gikan pero kalit na ni pero asa ka gamay kayo ano pud siya ano siya guys kaon na naman ko lalab daw diri kanya sa ay mga sirok ayo basi dami daghang mga foods niya guys itong kaon na mga iro pero kung gamay tubig Magsalo na sila. Tulat. Ay, lintik. Ano yung may kaon? Jud, wala, Jud. Ay, ginulo ko. Lagi na sila yung kaon. Ay, sabi. Kaya po niya ka, malintian ka mo sa iya lagi. Ano siya? Talak. Ops! Inte! Saan ko ginawa ka ng mga gizmay? Sabi! Hindi, ginawa ka tubig ba na? Wala pa niya na! Wala yung sa amon. Ginawa ka isang makang pakawala pa rin sa inyo. Ba't ka pa nagtubig ng planggana o niya na pag uhawon sila? Sige, ito na meron sa looy. Oh, mga manak niyo, kung kadre manak eh. Naana may inyo ha. Ano ito na nila ay. Unya naman may meron mo namin. Sa manik, ini, yaha, sikiro. Terus na yung irad. Upat kada lahi-lahi la niya ang mga gang magsalo ra sa kanang dako. Ay! Set. Sabi.
salat. Ano karon mo? Nasirok na kayo ni. Pagdulat. Saan na ka dir? Pagat kira. Ha! Kaya sa pagka magita. Ay, dito. Shit, ini. Kira. Dra. Say. Mami. Ay, na ba ipakaon niyo mo kay Ginoo ako? Kira, di ba kira? Di ba kira? Ito ay biya sus Ginoo ko ni makan bin. Kira di bang gilok. Kira. Dari. Tara. Nagako man si Kiro pa yung hortiya ha. Kani pag isa kay sus Ginoo bahala kay biya oy. Ilogan jud ka. Ay pare ka to ni. Kay kinami na ni. Ginoo ko. Naning sulod lagi din ang mga gagmay. Dali! Mami! Ayaw, mami! Mami! Ano? Dili ha. Dili na. Ikaw po, ay po, sige, pulipod. Mga kagmangkwaan na, ilugan na naon jud ka. Tip siya ni Chotchay. Magani ka wala ngipon si Chotchay. Makara po sa kabamili na pod. Yan na, mami. Ginoo ko na ay. Ay, may stress ninyo. So kang Chotchay oy. Pero ako may stress ninyo, araw amo.